Kapin 20 ka mga estudyante sa usa ka tulunghaan sa Santo Tomas, Davao del Norte ang nagkisi-kisi og daw wala na himutang atol sa ilang aktibidad sa eskwelahan. Matud pa, gingong nasudlan kuno og daotang espiritu ang maong mga estudyante. Ani ang report ni Kent Abrigana. In Jesus' name, hallelujah. The light Wala ko kay lasin nyo! Jesus' name. Katawan mo! Nagsagit-sagit og nagkisi-kisi samtang ginapugnan og maayo kining usa ka babayi sulod sa usa ka tulunghaan sa Santo Tomas, Davao del Norte Lunes sa udto. Kawa mo dire! Jesus' name. Wala lang! Jesus' name. Huwag kayo na niya! Bahawa! Madunggan nga naghalad og pag-ampo ang usa ka pastor sa maong babae. Aron matud pa, mapahawa ang daotang espiritu nga misulod kuno sa lawas ni ini. Mulungtad sa hapit 2 ka oras ang panghitabo. Nasayrang anaa sa 23 ka mga estudyante ang gikaingong sunod-sunod nga gipangsaniban sa maong eskwelahan. Usa ni ini ang pag-umangkon ni Arlene Manggarin. Kanang nagahilak sir, nagasyagi tapos kanang lain kayo mata, kanang isog kayo ba? Nya kusgan kayo bali ang magunit sa tiil, upat dire sa pikas, upat sa pikas sa ulo duha. Naning bawat usab ang balahibo ni Lola Sylvia samtang natabang ang iyang grade 8 student nga apo nga si alias Annabel. Lain naman ang iyang inistoryahan anak kay mo kuan na siya og kanang usa ganitong inistoryahan niya kanang maglilati na gani. Daghan mo tambag sa iya nga labani ang imuhang kuan fire kay anak ka sa Ginoo. Dili ang motubag man dayon na siya nga dili ko anak sa Ginoo, anak ko sa demonyo. Saysay sa grade 8 student nga si alias Annabel nga usa sa mga giingong nasudlan og daotang espiritu. Nagahisgot matud pa sila og mga makahadlok nga istorya. Diyang nakasinati og pagpanakit sa kuto-kuto ang iyang classmate. Human kini nakakita kuno og dili ingon nato. Itom siya na kanang putulog ulong, ikauban nga bata. Ganang naggitapig to niyang katong kuan o pinakauna nga nasapian niya kanang tingala ko nga ni sakit iyang kuto-kuto. Tingala ko nga pagsulod na ko sa room ni sakit po daw ang kuto-kuto. Nya pagkahuman kay kanang kuanon kanang tingala ko nga lipong na jud kay nya sakit na jud kay akong kuto-kuto na mo gitabang jud ko dito. Gisulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makahinabi ang principal sa maong eskwelahan. Apan nagdumili kini nga motubang sa kamera. Apan nagpahimangno kini sa mga netizen nga dili magpakatag og mga post kalabot sa nahitabo. Kay matud pa, walay nagapamatuod nga nasudlan gayud og daotang espiritu ang mga bata. Sumala sa barangay Kimamon, mao na kini ang labing unang higayon nga dunay susamang insidente sa ilang lugar. Plano karon sa barangay nga basbasan ang maong eskwelahan. Anak gyud siya sir, maayong buhaton na to sir kay para malikaya na to mga usab na pong panghitabo ba. Matod sa simbahang Katoliko, duna gayo higayon nga masudlan og daotang espiritu ang usa ka tawo. Apan dili nini masulti kung posesyon gayud ang hitabo sa maong tulunghaan kay kinahanglan pa kining imbestigahan. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa 1 Mindanao.